Buntag te. Ah, te, narami dire aron mga ngayo. Sa mga ngayo. Donation da. Ah, donation te baka nang bisag pila lang gud Cecilio. Kadag ko na yung mga lawas, ngayo mag-donation. Panarbaho mo oy. Pre. Pre, Pre. nagunsa naman ka diha pre. Bang bangon diha pre. Bangon pre. Eh, sige ra pre, okay ra pre, di lang ko maglingkod lang ko pre. No, naunsa di ka pre? Wala naggunahon na ra ko pre ba sa ka nang mayong buhaton, akong kinabuhi, nga walay klaro. Usa way klaro ay kanang napalitan nimo cake tong anak anak ninyo ni Hana. Kako na kayo ka ha? Diyan man lang be, be, promise be. Unsay katunayan nimo? Si Marjong. Unsay katunayan nimo? Palitan ako pre. Oh, maayo di pre kinapalitan nimo pre unya. Alkohol, alkohol, alkohol. Bisan pag unsaon nimo pagpangalkohol, di na mawala ang kadaot naghatag nimo sa amua. Oh. Ano, ano, hilak-hilak naman ka, pre. Napalitan man ka ni mo cake ka, pre niya. Usa, usa din itabo, pre. Bisag unsa pa nga effort akong buhaton, gibiyaan man gyapon ko nila. Wala mo nagpang-abot, pre. Muhawak ka diha o magkuha kog pulis. Ano magkuha mo kag pulis? Agi unsa dita ka? Sa dito ka. Tabi, be. Muli na ko. Grabing di malasa, pero di man imo nasala, pre. Sala pre, dako kog sala na buhat pre, makasasala kay ko. Okay klaro nga pagkatao. Usa boy, pag klaro nga pagkatao, gibuhat nga nimo tanan no. Wala lang jud nag-timing ang tanan. Mo diskarte ta ta. Mo diskarte ta. O kabalo pre sa akong buhaton. Sige lang pre, nakoy mga sideline dito ah. Sabay ka? Nakoy kwarta diri pre oh. Koleksyon ako gikan pangayo sa mga balay-balay. Ako man sa ning gihaguan pre. Ani lang si Hulma pre oh. Sideline ba? Tabangan ko nimo. Lagi pre, promise pre. Tabangan ti ka. Promise na, mang sideline ta. Salamat pre ha kay bisag unsa pa mahitabo wala jud ka nibiya sa kuha. Unsa pa? Amigo gud ta. Salamat pre. Ay taysa. Before sa siguro may mag-sideline ni Marajong, magpagupit sa siguro ko. Itaas na akong buhok. Para formal pod ba? Tama-tama na barber shop oh. Ayo! O, unsa man ato? Nagagupit mo dire boss? Oh, Pila inyong gupit dire? si Binte lagi. 70. Si pagkupit ko be pero pwede ko makahangyo sa imo og kanang kuan ba kanang maka-discount ko ba half lang ba? Oh, pwede good. Ah, okay ra, dili man? okay ra. Oh, Sige, sige. okay ra. So 35 ra akong bayaran ha. Oh, Kay half ra man. ang hapra man. Ah. Okay na, boss. Okay na? Oh, okay na. Taysa, taysa boss. Oh, Katunga ra man lagi nimo yung gigupitan. wala katunga na po di mo gibayad. Taya, oy sige, full na lang be. Asa naman to si pare oy? Napamilakaw ron ba? Pre! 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 Pre, Pre! dugaya po nimo oy. Dali-ali diri. Pasensya kayo pre, nagpagupit tumanggod ko oh. Nya nagilis pud ko ba? Ano nagpagupit man ka? Lain po kayo mga sideline taw nya yagit kayo. Sideline. Mao gani pero di naman gud na kinahanglan gud. Kay kay nga naman sa sideline na to. Mga ngayo man ta. Usa mga ngayo mag eh, mag murag ka mang limos. Oh, manglimos ta. Oh, pero pero pa sa na nang kainana ka pre pero di ta malan og snatcher kay mangayo ra may tumong nato sila ha. Unsa man din na imong sideline dira pre oy. Mo na the best ron aron lucky lang ta ba? Lucky ra gud ta. Sure ka na pre di, di ta mga daot ani. Dugay na kusig pangayo pre. Nya nadaot ba ko? Talawa ni oy. Ay kaulaw pre, i, i kuha na imong garbo. Ang importante, lucky atong tirada makapangayo-ngayo ta. Ana ra gud na gud. Nya sa man ta magsugod ani. Mambalay-balay ta ta. Balay pa jud. Ana man na aron door to door ta mangayo ba? Aya ni mo oy. Tara na, tara na. Sa muka na pre oy. Do asa man tanay mo dalon Pre, pre? ta pre, oh, oh. Kita ka na yung tindahan, oh. Imposible di kahatag na yung mga motor, oh. Lah Dali duwa ta, pa pre. jud buok motor. Ayo! Ayo. Ayo! Ayo. Siya to! Mamutahod lang tayo, may buntag. Nana po ni siya pangayo. Buntag siya. Nami diri aron mangayo-ngayo. Ano mangayo-ngayo? Balon ako kay na donation lang god. Malimos ba, malimos. Okay ra, Col. Okay ra. Okay ra. Dali, ay, kuha ko, kuha ko. Salamat ka lang. God. God bless ha. Jeez, dali niyo ako. Ay, Nakabalon no guna sila gud suki na ko na. Suki lagi. Tara, tara, tara. Asa na pre? Ang tindahan na pud ni. Suki gyapon nimo na dara. Dili bago man ni. Bagong tindahan. Tingan lang nato ni ha. Ayo, Adam. May buntag sa inyo diha. Buntag, buntag day. Anami diri aron mangayo mga donasyon. Pwede, pwede mangayo. Sa mga donasyon. Ah, balag sinsilyo lang god. Hoy, ginoo ko. Tay wa tay halin, tay may namano. Wa jud tayo na malit rong adlaw. Nangayo pa jud mo donation. Ah, sige lang nay, okay ra na nay ang swerte paingon na basta makahatag ka. Balag sinsilyo lang nay. Basta ha kay di na mag-usab-usab diri balik. Kay way halin. Naaman mangan he pero puro utang. Salamat, Nay. Tay, ikasabaan man ta pre. Ang importante ni hatag. Bitaw no kay suko siya pero lumoy man gyapon kasing-kasing. Ana ra man na sila, tikatik ra man na sila. Mo, baw niya pila-pila na atong ginansya. Tapos gis diri kato Plus ganiha. gis ganina, 20. Oh, 20 na, di ba? Para sa anak nimo ba? Oh, pila pa gani minuto nila bay? 10 minutes. Oh, 10 minutes, pila na. 20. Oh, pila ka minuto sa isa ka oras? 60 minutes. Oh, so 60 minutes divided by 10. Divided by 10, 6. Oh, 6. 6. 20 times 6. 20 times 6, 120. Oh, mo na na to sa isa ka oras. 120 per hour. 120 per hour tapos mo work tag 8 hours per day. Ayawas! Grabe, legit yun ay, no? Legit na luki ra tirada na to pero mo kita ta diha. Yawas! Tara, tara, pre, mangita pataglahi. Okay, banda gad ako dakong balay oh. Tara, tara, tara. Ay, buntag, te. May buntag te. Ah, may buntag te. Buntag. Buntag. Ah, te narami dire aron mga ngayo. Sa mga ngayo. Donation da. Ah, donation te baka nang bisag pila lang gud Cecilio. Oh, Cecilia lang te. Donasyon? Oh. Kadag ko niyog mga lawas ngay mo donasyon. Panarbaho mo oy. Sa mga batang ani sige magpangayo-ngayo. Taglogao nga ato pre, gikasabaan man ta pre. Ayaw, ayaw ka discourage pre. Sa pagpanarbaho nagyoy nana na mga saba. Ang importante nikita ta, di ba? Di, murag dili na ko ni kaya ipadayon na tong ginabuhat pre. Tama bitaw to si ante. Gwapo bitaw taglawas. Dara ang 20. Dili na ko ani nga atong trabaho pre, di na ko kaya mangita na lang ko og lahi nga sideline nga kanang mas mas tarong-tarong ani. So dili na ka. Dili na. So dili na ka sa kuha. Ah, dili pre, okay atong relasyon pero dili lang ko magkuyog sa imo mga ngayo-ngayo ba. Sige pre, diri lang sa ako pre. Sensya na. Ngita na lang kog lahi nga kamagi ani. Bahala ka. Suluhon din ako ng mga balay-balay diri ah. Kol. Ah, ano ba yung turon? Eh, turon? Ah. Sabay pa ka sa kuha, pre. Kasaks na, kunta ka diri.